Hi, maayong adlaw sa tanan. Ani ano sa mga akong balak? Ang ikaduhang hugna. Ang akong balak naghuloan og hain na ang lagkaw. Dili kayo di ay angay nga ihurot ang gugma sa binuhat nga kaliwat ni Adan. Sanglit, mga nag-um sa pagbasol o pagmahay ang mamahimong linugdangan. Sa higayon nga mapakyas sa gugma, kasakit ang mahiaguman. Igo na lang ako sa paghandong, nining nadugmok nga tipakas sa kagahapon. Gumikan sa akong pangindahay, kamahuptan ang matuod nga kalipay. Ako, ani akaron ang hinugon, kikurunahan sa tumang pagmahay. Oh, akong pinangga, hain naman di ay ang kanhi ay tanglagkaw. Bugtong salag sa hudyaka, tinugdan ug tumbanan sa pagsadya. Pagkalig-on unta kaayo sa haligi, atop sa loob ug ingon man bintana sa atong panumpa. Mga saad nga dili kini mahugno ug mahunlag, gipangilyo ko ni bathala. Oh, ngano ug ngano man kagitugot mong gugmata mahanaw. Pipila na ka mga nang ligdas nga katuigan, nga wala ka kanako ni batimaw. Oh, maanindot nga lagkaw, tigbayon sa akong mga damgo, hain ka naman. Bisan unsaon, dili ko madawat kini masakit ug mapait nga kasinatian. Kanus ako paman makumkum ang bulawanong lugas sa timgas ug nunsay nga gugma. Pagmahal, pagpangga, pag-amuma nga dili kapuk, gugmang ako ada. Buot ko untang pagatukuran ang pag-unglagaw ning kinabuhi. Apan, wala ako'y kaisog sa paghimo ni ini, nagpanghadlok sa pakapakyasan nga maani. Ani na lang ako sa among panimalay, mga pulong ning kasing-kasing kilumatan. Tinugdan kini sa akong kalingawan, samtang makikpisog na nimuyo ni ining kalibutan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o pagsuporta.